Hapit na mahuman akong dream house, bay! Bongbong na lag-atop ang kulang, ani! Kita ko gibongbong o giatop, bi, para makumpleto na ni. Uy, tama, bay! Nana ko'y pang dingding! Nitip tirada na ako ani akong dream house para atsop kayo tanawon. Di pareha sa among riprap dito sa among sapabay. Nabuak ang simento. Papitlan rak may tiban sa engineer, oy. Bright pa din mga engineer, no? Nana ko'y pang atopay. Nana pa dyan ko'y pang bongbong. Agay! Karon kay kumpleto na akong materialis nako. Mahuman na gini akong dream house. Bungungan na nako ni be para manindot ni ako ang dream house nako. Nya kutangan ako ato. Wow, nindot na kay akong bahay kubo, bay. Wapo na kay mga ato. Dili pa gyud sa pikas. Oh no. Yara. Hala, naglalas bunjing mo. Nindot taoy. Yung sakayan na niya pagbuhat, no? Huwag na magbuhat ni Bunjing og balay, oy! Kuluro pa ng atop! Ang dingding pa jud bay kay Clading! Hala, nga naman ang balay na engineer takloy, no? Bahing kontraktor na si Bunjing siguro! Bitaw, no? Pagumangkon, guro na sila sa engineer, no? Tanahon na to kung taon niya pagkuman! Sige, takloy! Was and learn na ta! Para makabalot ba? Giunsan niya pagtiknik ba? Wow, gamay na lang di kulang ba? Mahuman na gid ako ang dream house na ko nga nindot kayo. Gamay na lang gyud. La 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 nindutan gyud sa akong atop oy kay kolorot pay. Gani kay naka-eskwela kog purman sa una. Kabalo ko magbalay og kanang kolorop ang atop. Napay dingding nako, Clading akong dingding bay, mo ni uso karon. La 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 la. Apit na mauman bay. Takloy, nanak inaunaan. Unsa man? Sige. Tara, humana. Dali ara jud kayo humanon sa balay no basta kompleto kag materialis bay. Musulod ako be. Oh no. Wow, landungan jud sa akong balay oy. Nindot kayo bay. La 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 la. Bunjing? Hoy Bunjing, nindot lagi imong balay lagi. Siyempre, kabalo man ko may magbalay kay purman man ko. Membro day mong papa sa Ghost Project? Ay! Slide! Kurakot po na ka? Medyo! Bunjing! Amigo na ta! Yanong makigamigo man mo sa kuha? Masunod mo sa kuha ang balay? Sige na god, amigo na god ta? Kali ba? Sige na, Bunjing! Pami-amigo na yun para makasunod sa kuha ang dream house! Sige, amigo na ta! Ibilin mo na ako dili kay magbalintog makaon ninyo kay bisitan mo muna ako. Sige Bunjing, lahi ra jud ning dato no. Kay daghan kayo kwarta. Basta kontraktor imong papa, daghan jud nagkwarta. Bilin ka mo diri sa country house kay magbalintog makaon ninyo. Bantayan lang mo. Kurakot. Dere mo ha, bantay mo. Kurakot. Takloy, ato nang gupon. Ang balay sa kurakot. Sige! Mabri! Igon! Tara! Mangulo na ta kay guba ng bala ni Bunjing! Oh, dala yung... Hala! Giguba na po ninyo akong balay. Nagapoy na ba kayo paghimo, ana? Dream house pa dyan na ako na! No.